higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa gihapon kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo, ug amo ka nga ginapasalamatan nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapadayon nga nagsinggit, nagsabwag, nagsabod sa kanginan sa binhi sa kaluwasan. Magapanalangin ka niining nga programa ug kini nga istasyon nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa naglain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta o Dios nga pinaagi niini nga programa ang mga nagapaminaw imong pagatandugon ang ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing nga pinaagi sa lamdag og giya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon nga makaduol ug mga laga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Amo kining gituhon ug lauman nga madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, maayong gabi kaninyo dinha sa istasyonan sa radyo, sir, ug basta ng mga naminaw. Ang ako nga igagaw ug ang akong bayaw, sila dili palang dugay gyud nga nabautismuhan sa born again, ug unya naminaw sila sa inyong diskusyon. Akong giingnan nga mauna gaw ang tinuod nga istorya kung ang tao ma-born again but pasabot mausab ug mabag-o. Wa manggin na bag-o ninyo kay inyo raman gid gihapon gisupak ang kasuguan sa Dios sa pagkaon og sa adlaw nga igpapahulay. Og mao na ni something's missing na ni, pero okay lang, no? Something's missing unya. Salamat pod nga bisan tuod og ingon ana nga sila nakadungog og nakabati. Dili kita ana magpakawa sa paglaom kay ang Espiritu ras Ginoo unya ang mulihok aron sa pagtandog sa ilang mga hunahuna ug kasing-kasing mahitungod sa pulong sa Dios nga ilang ginapamatian. Ang tinuod daghan karon sa mga tawo nakadungog na nakabati sa pulong sino, nakasabot sila nga ila lang gitipigan diha silang hunahuna ug kasing-kasing ang ilang nasabtan panahon ra gyud, no? The right time, ang insaktong panahon ang magahulat alang nila nga ang Espiritus Ginoo magapalihok na unya sa ila nga sila mismo mangita na gyud ni anang ilang nabatian, ilang nadunggan ug ilang nga nasabtan. So ang importante nga mapaabot sa igdulungog sa tao ang pulong sa Dios, bahala na ang Dios alang nila sa umabot nga mga panahon. Okay. Good evening mga brad. Musta si Benji ni? Kinsa man nga Benji? Si Benji Kuyuka, si Benji Castro, si Benji
kanana ang Rosales og si Benji Mitante ba ni? Benji kinsa man ni nga Benji, no? Well, napatay basahon. Sir, pangutana ni. So dili lang usa ta kay nakakuan naman gud ko na ko'y napahibaw natiksa na nga tubagon iyang pangutana unya dugay-dugay na rabasan ning iyang pangutana. Okay, last text nga akong basahon. Mayong gabi pastor. Ang amo ang pastor sa Born Again naminaw sa inyong diskusyon. Ingon niya, inyo sad kuno na. Okay, sagdi lang. At least nga kinini ang inyong pastor nakadungog ug nakabati na. Nakahibaw gud na siya, nakasabot gud na siya ug unsa gyud ang tinuod nga gipasabot sa Born Again. Ang Born Again na usab o na bag-o. Amo na'y born again. Pero again and again, together again, kay maura gyud gihapon, gikaon ang gidili sa Ginoo, gilapas ang kasuguan sa Dios o uban pa dinha. In short, nga ang karitular gyud mo'y nautro, dili ang kinabuhi sa tao. Unya ang utrohon gyud, di man karitula, ang imo yung kinabuhi, ang imo pagkinabuhi. But hope nga ang inyong pastor nga naminaw moabot yung panahon nga ipaubos niya iyang garbo kay usahay magud sa iyang pagkapastor natural. Mukuan gid siya iyang garbo kay pastor gud siya. Pero moabot ang panahon nga iyang ipaubos ang iyang kaugalingon, iyahang talikdan ang iyang garbo, musunod ra gid na siya sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios. Juan 17:17, balaan na sila pinagis kamaturan ang imong pulong mao ang kamatuoran. Okay, si Brother Libby sa dili pa moadto sa pag-iban pod og pipila ka mga text message iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron ato mahibaluan kung diing lugar dapitan na suras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Louis. Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa atong tanan nga mga kahigalaan, atong mga pinalangga nga mga listeners, pinalangga nato nga mga viewers, mga followers sa ato nga program. So kamong tanan mga higala amo nga gina-welcome nining gabi una sa lain na usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Nya alang sa tanan natong mga viewers nag-follow sa atong programa, welcome kamong tanan sa bisan asa kamo karon dapitas kalibutan. Kinasing-kasing munamo nga gina-welcome sa pagpakiguban karong gabi una, inyong mga participation atong gina-welcome. Inyong mga importanteng mga messages ato nga gina-welcome din sa programa ato ng pagabasahon. Kung ano na mo yung mga importanteng pangutana higala, may tungod sa pulong sa Dios na binag mga follow-up sa pangutana nga ato nga na-discuss din tungod tingali kay naay mga butang nga wa kay ni masabti. So mahimo nga inyong i-follow up higala, padala na din sa atong comment section sa Facebook or pwede sa among mga number ni Brother John, no? Ako lang ihatag akong number higala alang ni adtong mga kahigalaan nato nga gustong makuha sa number kay tingali dubasig dahil sila yung mga importanteng mga messages among ihatag among number karon. Ang akong cell number higala kang Brother Libby Clavis nga number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. So pwede siguro Brother John nga ihatag po siguro imong number. Okay mga higala, TNT ni Hasmati nga kuan niya. Wasad ko ilaing number pod. Kay na kuan ko una gyud pod nga duha akong number globe o kuan murag mas spend ang akong taas nga panahon kay may mo dagag mo text sa globe, may ari pod sa smart. So ang gihimo nako usa na lang gyud. So TNT ni mao ni akong number kan June dihito niya kay sa mga nanglabay nga mga panahon na ay mga text messages nga para unta iadto kang Brother Libby pero naaris ako. Kana kay wa kay nila ma-sure pero ako ning ipasidaan na kini nga number kang June dihito ni nga number. So
unsa may inyong mga mensahe nga ipaabot dinhi sa atong programa, gamitan ninyo ni nga number kay mao ni official number nga atong gigamit sulod na sa pipila ka mga tuig. Okay, akong number mo ni 0909482259. Okay, akong balikon 0909482259. Okay, ikalipay namo nga kamo adunay kasing-kasing sa pagpakigsuod, pakigigsuon, pangamigos amo, pinaagi sa inyong paggamit sa among mga number nga nahatag na namo dinhis kanginan. Badalimi. Okay, daghang salamat, Brother John. So, moadto na siguro ta sa pagbasa nining mga messages no nga atong nakita sa screen. Ani ato ning pangbasahon niya si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi ininyo anha Kuya John, Kuya Livy og sa tanang listeners and viewers. Daghang salamat sa pagbasa. Amping mo kanunay and God bless. So God bless also Sister Nuna. Okay, salamat hani sa imong pagpakigsuod dinhi sa atong programa gabi-gabi. Kanunay kang na doon, you are a part of this program. Kumusta mong tanan niya? And most of all, keep safe. Anya niya po si Brother Ronilo Itang, maayong gabi sa mga kaigsuunang tigpaminaw ning programa og sa mga nag-view karon og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Livy. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Okay, may gabi, Itang. Brother Ronilo. Amping ka diha sa Saudi Arabia. Akin yasad si MG Estoy, maayong gabi Brother John og Brad Libby og Brad Isaw og sa tanang naminaw sa radio sa program. So thank you kayo MG. Ano niya po si Brother Rufino Moreno, ang iyalang gisend, mga heart og kamot nga nagpray. O niya pagyoy mensahe si MG, God bless sa tanan nga naminaw. O niya ato sa nakita si J. Marie Kalapuan, nag-send po siya kamot nga nagpray og heart. O niya sad si Jimmy Hoyso Gumupas. Mayong gabi sa tanan. So mayong gabi Brother Jimmy. Niya po si Arthur Alito Francisco. Mayong gabi Brad Libby, Brad John. God bless sa inyo og sa tanang nagview og namati karong gabi una. Brad, unsa niman ang pato? Okay. Pangutana man nila. Inon tala niya, tagaan ni Higayon. Sa mga gabi, nag-iskot gyapon to og itik. Ato rin tagaan niya Higayon. Niya po si Million Silasol. Mayong gabi sa tanan nga mga tigpaminaw og nagtan-aw. God bless kanatong tanan. Niya po si Mads Lea Monies. Nakalimot ko sa oras kay diri ko ka bakalaris nagtan-aw. Okay. Niya po si Roland Neriginon. May gabi mo diha, Mader. Mayong gabi Brad John og Brad Libby sa inyong programa diha sa radio. O Brad Isaw sa tanang kaigsunan, ang Dios magauban kaninyo. God bless sa tanan. Niya po si Dong Bob Rituya, ang iyang mensahe, mayong gabi ninyo Dong Libby, Dong John, og sa tanang nagsunod sa maong programa. May gabi diha dong. Salamat sa pagbiolong. Niya po si Charles Notario Aragon, ang gisend niya kamot ka nagpray og heart. Okay, ato ning dalikyatan pagtan-aw ang pikas nga screen mga higala. Ato ning lantaw ning mga higala nato nga nag-like, ang uban nag-heart sa ato nga program. Arita una sa nag-like niya si Brad Rufino Moreno, Tomailo Linad Uwait, Geraldine Oslington, Guandicon, Bob Rituya, Meliod Silasol, MG Istoy, Alex Orhil, Teriso Danlag May gabi diha, Malabon, Brother Alex. Jiso Tony Buok, Jiso Roland Neri Ginon. Ni Aritas Managheart, niya si Edelberto
Higante Sumalinog, Eric Sinoy, Elgira Cesar, Arthur Alito Francisco, May gabi, Brother Cesar. Chari de la Cruz Nugas, Rochel Negro, Chel Notario Aragon, Jaja Aligado Nulia, Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos, May gabi, diha, day, jaja, o day minsi. anya niya po si Brother Ronald Bragat, Roger Noval de los Santos, Nunahani Monterde Punay, Eljon Tonyakaw Nidja, o Brother Ronilo Itang. So muni atong nakita dinhi sa screen, ani atong nakita po dinhi karong gabi na niya po si Brother Samuel Saludar. Oy, Brother Malima Sam. ni Brother Johnny Pastor Chiri Valencia. Asa man ito, balam To sa sa South, kanang Toledo? to sa Argao. Argao, Oo. Pastor Valencia na ron din. Salamat kayo Brad Sami kay kuan man ni siya kanang anak ni adtong namatay ba John nga giserbisyuhan namo ay gani na as Brad Sami kami sa Brad John nga puli-puli mig serbisyo si Brad Sami. Oh, kana mo na nindot nga Layo-layo iyang biyahe nag trailer lang siya ba John gikan dito sa Argao nga paingon sa Libho. Oy, dugay gina kapoy. Tindugaya ko niyang labi na nga ka San Fernando nga rin syudad nga rin pagkonsolasyon. Yes. Sige og kanang kuan traffic. Oh. Tag-advise na mo nga diri lang agis kinawahan. Padulong didto niya wa siya mosito papangutan na lang. So gikan siguro to siya mga alas 3 diri. Anya gipalo up ni Niljon na abot dito sa ila gyud alas 10 gabi. Oh, Gabi. di bali na lang usay oras na abtan ni at least safe kay kinigong long travel kapoy usahay magduka magud ta. Anya ni aron siya nagtan-aw si Brother Samuel Saludar. Oh, kumusta ni mo Brother Sam? God bless sa inyong programa mga brothers. So God bless also Brother Sammy. Magnaarama po sila mga crusade Brother John nga sunod-sunod sa distrito ni Pastor Cherry Valencia. Bisag asa ni ron sila bisag kinsa nga mga district pastors sa tulo ka probinsya Cebu, Bohol, Masbate. Doon na gid ni sila yung mga sunod-sunod nga mga crusade karon mo bitaw nga ang mga church ilang gidasig gid nga dunay home visitation for a prayer. Gipakuan ang mga care group. Na salamat sa mga kaigsuonan nga nihimo sa hangyo sa mga leader. Okay ni Apostle Philly. Good evening Kuya Libby, Brother John, sa tanan usab na minaw og nag-view. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya from Philly Disor sa Ormoc ni. Dolores. Sa Dolores, Ormoc. Ormoc May City. gabi inyo diha, Sister Pili. Salamat sa inyong kanunay nga pag dikit sa ato nga programa. Okay, di correction ni Brother Samuel Saludar. Alas 11 di ay siya naabot sa gabi. Dugay-dugay ganun lato sa Kaya di imong bali na lang trailer aduka pa daw na kay dito. kapoy, no? Pero okay lang at least nga safety. naplatan pa bagyod siya, Brother John. At least nga naplatan pero naay solusyon. Kapadayon ra gyud. Okay, arita maglili sa atong cellphone kay atong gi-share niya niya ay mga nagtan-aw. Niya si Brother Cesar Elgira o niya si LC Lim. Niya po si Brother Basilio Notarion. O niya, good evening sad ni Brother Espinosa Allen. May gabi ni mo dong. Niya Jacob Sumalinog. Ingon siya din nga mingaw mi, DYCM, usa na lang ka-speaker ang nagtingog. O kanami ni sound system si Brother Leo God. Anya, usa na lang ka-sound system, usa na lang ka-speaker ang nagtingog niya. Basin og nabasted. O, busted guro. Kay kini magod ang kuan og di ni magka-match bitaw ang power Brother Libby naagi dag-on naay mabasted naay masunog. Anya niya po si Brother Rodrigo Ayeng Mayon. Ngayon siya nga, thank you, brother in Christ. Salamat po kayo, Brother Rodrigo Ayeng Mayon. Kanya niya po si Brother Nelson Bolsero, Nike Sumalinog. Nagtanaw po nato si Sister Chari de la Cruz Nogas, si Eric Sinoy. Salamat kaayo,
mo ni mga nagtan-aw na to, nakig-uban karon. Ani ato ning balikan paglili mga higala ang pikas nga screen alang sa mga nahidugang nga naglantaw sa ato nga program karon. Niya si Gwandi Kon Gwandi Kon. Aniya nakig-uban nato karon gabiyona si Oliver Kingijen. Salamat kay bro. Okay no. Muadto na ta sa pagpadayon sunan akong ibalik ang panahon. Aniya day si Ryan De La Cruz. Greet ko sa akong Lolo Doro nga niya diri karon sa Tikaw. Oy. Ikaw Island. Doro. Okay. Ikaw. Nidoro, may gabi ni mo da doon Nidoro kalayo na ba di ni mo naabtan oy. Kailan Kumusta ni niyo Brother da John? Ryan? Yes. To gini mga close fan Brad and sis ni sila gyud mga De La Cruz og kinini ang mga hilig kini iyang lulo hilig man niya si Dong Ryan nagdako na sa iyang lulo nga si Nidoro niya ang iyang lula na si Nangsilya mga tagas na yung tawag mga edad po. Niya sa nakiguban na to si Sister Gloria Apatan or Duya. Gitawag mo ni siya Duya Apatan. Mayong gabi mga brad. Naminaw mi karon amping mo diha. God bless. Salamat kay Sister Duya no. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga ato nga tubagon karon gabiyona. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, adto ta sa pangutana ni Brother Bobby. So Brother Bobby, suri gyud nga ngano nadugay-dugay ni pila ka buwan kay unang-una kinigong imong pangutana Brother Bobby, daghan ng panahon nga ato ning ginahisgutan sa kanginan kay dagham kay nang utana ani. Pero bisan pa magani ato gihapon ning tagag atensyon kay lain ka naman pud ang nangutana unya ang pangutana maura pero sa gilang lain-lain man ugan ay. So ang imong gisulti dire good ebbs po sir. Si Bobby to. Di po ba sa inyo malinaw ang Juan 3? Ha? Ako ani sayop ni Brother Bobby dili ni Juan 3. Juan 17:1 ngadto sa 3 ne. Na nagsabi si Kristo na ang Ama ay ang tunay at nag-iisang Diyos. Okay, sakto na, malinaw kayo. Pero ug imo nang idayon pagbasa, ginsulti apil nagingon ang tunay at nag-isang Diyos ang Ama at kay Hesukristo na iyong pinadala. So sa paghisgot og tunay na Diyos, hindi nag-iisa na ang tinutukoy dito ang Ama kundi pati ang anak na si Hesukristo. Ang imong gisulti dinhi, di po ba malinaw para sa inyo? Malinaw na malinaw, Brother Bobby, ang mga bagay na tinutukoy dito na unawaan at naintindihan namin, Brother Bobby. Pero nakapagtataka kung papaano kayo ninurture ng inyong mga leader. Dahil itong Juan 17:1 hanggang 3, wala namang nakabanggit dito na si Kristo ay hindi totoo at tunay na Diyos. Porket sinabi dito ni Kristo na ang Ama ay totoo at nag-iisang tunay na Diyos, bigyan ninyo ng konklusyon na si Kristo ay hindi Diyos. Maling-mali kayo riyan, Brother Bobby. Bisag makabisaya ko diri Brother Bobby kay di magyud ko Tagalog pero masabtan nimo kay kuan man kanana ang unsa kanana ang na-influensya malampog kag Tagalog lagi kay inyong mga leader Tagalog unya sa imong pagkuana sa imo nang pag high school didto ka na sa Manila until nga nakapangasawa ka may anak ka ng usa nabalik ka dinhi sa Bisaya. Okay, tandaan mo Brother Bobby ang mga bagay na sinasabi dito sa Biblia. Bisayaon na nako Sumala sa Juan Kapitulo 5, versikulo 39, nigsulti si Kristo. Matud pa ni Kristo,
kamo nagasusi sa mga kasulatan. Tandaan gyud na nimo, Brother Bobby, ha? Ito'y isulat at ikintal sa iyong noo, sa puso't isipan. Ang sinabi ni Kristo, kayo'y nagsusuri sa banal na kasulatan, o kamo nagasusi sa kasulatan, kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Tandaan mo, Brother Bobby, na ang banal na kasulatan ito'y nagpapatunay tungkol kay Hesus Kristo. At sa tuto lang, sa dinami-daming beses na ang mga bagay na ito ay itinatanong sa ating programa, at kami po ay naghahamon, nagsasabi na kung mayroon kayong isang talata na nakita sa Biblia na nagsabi at nagpatunay na si Kristo ay hindi Diyos, sana naman agad-agad i-text nyo dito upang ating mababasa at malaman ng ating tagapagkinig na si Kristo pala ay hindi Diyos, kagaya ng inyong doktrina na si Kristo ay hindi Diyos. Sa awa ng Diyos, Brother Bobby, mula noon at hanggang ngayon, wala kahit isa sa inyo na nakapagpadala dito ng isang talata na nagpatunay na si Kristo ay hindi Diyos. Sa madaling sabi, ito'y isang kuro-kuro at haka-haka lamang sa pag-iisip ng tao na si Kristo ay hindi Diyos. Sa madaling sabi, ito ay turot aral sa inyong leader at hindi ito napapatunayan sa Biblia na si Kristo ay hindi Diyos. Bagamat pa man mayroong nakita at nasabi si Kristo na Ama, ang sinabi nitong Ama, kaya ba siyempre, ang nagsalita nito ay ang anak. Amahan, pasidunggi ang imong anak. Ug makaila unta sila kanimo, nga ikaw ang bugtong matuod nga Dios, unya kalo mo na diha, wa mo na nimo lahusa. Ug kang Hesus Kristo, tanaw sa sinabi dito na ang Ama ay tuto at tunay na Diyos, kasama dito si Kristo na siya ay tuto at tunay na Diyos. Kaya nga, si Kristo nagsabi siya, ayon sa Juan 10:30 ang sinabi ni Kristo, at ako at ang Ama ay iisa. So kung si Kristo at ang Ama ay iisa, bakit masabi mo na si Kristo ay hindi Diyos at ito'y wala namang katunayan at katibayan na makita sa Biblia na sinasabi dito na si Kristo ay hindi Diyos? Ang sinabi ni Kristo, ang banal na kasulatan, ito'y nagpapatunay tungkol sa Kanya. At pinapatunayan sa banal na kasulatan, Brother Bobby, na si Kristo ay Diyos. Pinapatunayan sa anghel o manlulunda, pinapatunayan ng Ama na kinikilala ninyong Diyos, na ang anak o na si Kristo siya ay Diyos. Tandaan mo, sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 21. Take note, Brother Bobby. Take note, Brother Bobby. Sa ikaduhang Pedro 1:21 nagingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Tandaan nimo, Brother Bobby, nga na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. Busa ato karon susihon dinhi sa Biblia kadtong mga balaan nga mga tao kung unsay ilang pagtuo, kung unsay ilang gisulti mahitungod kang Kristo. Kay ang mga balaang tao na nagpanultiman nga minanduan sa Espiritu Santo. Ang sinabi, ang gisulti dinhi, sumala sa Roma Kapitulo 9, versikulo 1 ug 5. Timaning kining Roma, Brother Bobby, unang libro sa 14 ka mga libro nga nasulat ni Apostol Pablo. Ug si Apostol Pablo walang duda, hindi tayo magdadalawang isip na si Pablo
talagay siya'y banal na alagad ng Dios. Siya'y balaan nga alagad sa Ginoo. Ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Karon, unsa may gisulti sa mga balaang tao sa Dios ubos sa pagmando sa Espiritu Santo? Roma Kapitulo 9, versikulo 1 og 5. Nag-ingon si San Pablo, magasulti ako og tinuod mahitungod kang Kristo, og ang akong tadlag magasulti ni og dili magbakak. Ang sinabi ni Apostol Pablo, ako'y magsasabi sa totoo tungkol o ukol kay Hesukristo. Ang sinabi niya rito, totoo. Kapag ang tao dili mutuo sa tinuod nga gisulti, dako og kahigayunan nga adto na mutuo sa dili tinuod, og maunay nahitabo nimo karon, Brother Bobby, nga ning tuo ka sa dili tinuod, apan ang tinuod maunay wa na nimo matuohi. Asa may pinaka pabor para nimo, ang inyong leader o ang gisulti sa Biblia? Ang Biblia nagsulti sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. O gitudlo sa Dios dinis bala ang kasulatan. Unsay gitudlo sa Dios, dili ba Dios si Kristo? Kung imong basahon dinhi, ingon si San Pablo, magasulti kog tinuod may tungod kang Kristo. Unya sa 5 kay tinuod may gisulti gingon na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sumala sa pagkatao na tao si Hesukristo nga mao ang Dios. Ito ang hayag malinaw na sinasabi sa banal na kasulatan na ang sinabi na ang mga banal na alagad ng Diyos, sila'y nagsasabi na sila'y kinasihan sa banal na Espiritu Santo. Tanawa, klaro na. Karon kung ato pagyud basahon pa kay na nagpanultiman ang mga balaang tao nga minanduan sa Espiritu Santo. Sumala sa Juan 20, kinini ang 28 ug 29. Ingon si Kristo kang Tomas, ihikap ang imong tudlo dinhi sa akong kilid ug sa akong kamot. Ug tan-awa ako gyud ni. Ug si Tomas miingon kaniya, Dios ko ug Ginoo ko. Timan-i nga ang gisulti sa Biblia ang mga balaang tao na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Nagsulti si San Pablo nga si Kristo Dios. Si Tomas po nagsulti nga si Kristo Dios. Mando na sa Espiritu Santo. Kinsa man mo nga makig-alkontra sa gisulti sa Espiritu Santo? Tanaw ha, gisulti. Karon, na nagpanulti man ang mga balaang tao sa Dios. Dinhi sa Tito 2:13 gisulti. Ang gisulti dinhi nga nagapaabot ta kang Hesukristo nga atong dakong Dios. Ang sinabi rito, si Kristo ay dakilang Dios at tagapagligtas. Karon inyo ning supakon ang mga gipamahayag sa Biblia. Pamatii ang gisulti ni Kristo sa Juan 5:32 ug 37. Nagingon si Kristo, kung ako ang magpamatuod mahitungod sa akong kaugalingon, maisip kini nga dili tinuod. Apan adunay lain nga magpamatuod mahitungod kanako ug ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod. Remember kinsa man ang gisgutan dinhi 37 nagingon, ang amahan nga nagpadala kanako siya mao ang magpamatuod mahitungod kanako. Ayo kalimot, sa paghisgot sa amahan ug anak, Brother Bobby, dili gyud na mahitabo nga nagkaalkundra sila. So ang ama nagpatunay kay Hesukristo na kanyang anak, si Hesukristo rin nagpapatunay ng ama ang sinabi ni Kristo nga ang amahan nga nagpadala kanako siya mao ang magpamatuod mahitungod kanako. Gisulti na ni Kristo, ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod. Karon niya tong basahon na sumala dinhi sa kinini ang Contemporary English Bible, gisulti dinhi, but God says, timan niya Brother Bobby, tandaan mo ito, but God says about His Son. Tandaan mo ito, Brother Bobby. Ang Panginoong Diyos ay nagsabi
tungkol sa kanyang anak. But God says about His Son, "You are God." So ito pinapatunayan hindi na ang mga banal na mga alagad ng Diyos, kundi pati mismo na ang Ama ni Jesucristo ay nagpapatunay na ang anak o si Jesucristo ay Diyos. But God says about His Son, "You are God." So, napakalinaw, Brother Bobby, ang sinabi sa Biblia. Ang nakapagtataka, ang mga bagay na sinasabi rito sa Biblia ay binaliwala ninyo, pero ang mga bagay na sinasabi sa leader ninyo, ito ay mahalaga para sa inyo. Pero ang sinabi ng Ama na kinilala ninyong Diyos ay hindi niyo paniniwalaan na ang sabi ng Ama, "You are God." Yan ang sinabi. Ay dito, ay mong pamatio ni Brother Bobby, sumala sa gisgutan din sa Yohanon 1:8 og 10, naging din hiyo, apan ngadto sa iyang anak. Nawa sa kanana ang the Word of God translation apan ngadto sa iyang anak, nag-ingon siya, "Ang imong gingharian, o Dios." Busa, Brother Bobby, nabusog ug nahubog lang mo sa mga pasikot-sikot sa inyong mga leader, ingnon dayon mo maling salin. Mauna, Brother Bobby, hinahamon kita ipadala rito, itis dito sa ating programa kung saang talata o anong salin sa Biblia ang tamang salin. Dahil yan ang sinabi ng inyong mga leader, maling salin yan. Kaya nga, hinahamon kita, Brother Bobby, at sino pa ang mga kasamahan mo dyan, magpadala kayo rito ng talata o tamang salin sa Biblia na nagsasabi na si Kristo ay hindi Diyos. Isang talata lang ang ating kinakailangan. Hirap pa ninyong mabigay kung totoo na ang inyong doktrina, yan ay doktrina na mayroong katotohanan. Pero sa totoo lang, Brother Bobby, maling-mali ang inyong doktrina at panindigan ko yan, papatunayan ko yan ayon sa mababasa at nakasulat sa Biblia. Ang sinabi na si Kristo ay Diyos, bakit sa inyo ay hindi Diyos? Ito hayag at malinaw na nagsasabi na linabag at sinuway ninyo ang mga bagay na sinasabi dito sa Biblia tungkol kay Kristo. Kaya nga sinabi ni Kristo na nagkakamali kayo dahil hindi ninyo naunawaan ang banal na kasulatan ayon sa Mateo 22:29. Kaya nga, Brother Bobby, hindi pa huli ang lahat, hindi pa huli ang panahon. Sana naman tanggapin mo ang totoo at tunay na doktrina sa Biblia na nagpapatunay na si Kristo ay Diyos at maling-mali ang inyong doktrina na si Kristo ay hindi Diyos. Okay, Brother Bobby, alam ko, naunawaan mo ito. Sana naman tanggapin mo ang salita ng Diyos at huwag mo naman ikumpetensya ang salita ng inyong mga leader na ito'y nagtuturo sa inyo na labagin ninyo ang mga bagay na sinasabi rito sa Biblia. Si Brother Libby mayroong pagpapatunay at karagdagang impormasyon at sa unsay gisulti din mahitungod kang Hesukristo. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So, ako sa ning basahon, ito nakita sa screen, niya si Brother Rimelito Sigarino. Okay, may gabi mo, Brother Remy, uban siyang family. Nag-send siya og tulo ka mga kamot nga nag-pray. So, Amen, thank you, pre. Okay, mga tutahigalas paghatag dugang tubag sa pangutan. Nagyon sa ito niya paghanay, Brother John? Ang iyang kuan, Brother Libby, okay, dira. Ang iyang gisulting di pa ba di ay kuno malinaw sa ato ang gisulti sa Juan 17:1 at 3, pero ang iyang gisulti diri Juan 3 ra. Ako na lang bang gi-correct unya ang mali ay ating ituwid. Sa Juan 17:3 na nagsasabi si Kristo na ang Ama ay totoo at tunay na Diyos. Hindi ba raw malinaw sa atin? Okay, daghang kayong salamat, Brother, no, sa imong pangutana.
So, para na mo diri, ang malinaw higala, ang nakasulat sa Biblia, si Kristo ay Diyos. Malinaw na. Sa Juan 17, eksakto na siya, nagisgot si Kristo og bugtong Diyos nga ang amahan. Niya si Kristo, di nabaday siya Diyos. Analyze kung nagsuway sa Juan 17 na imong gibasa, imong pangutana, diha ba na sentro sa Juan 17, 1-3. Tanawa daw ang 5, o unsa say gisulti diha sa balang kasulatan. Si Kristo gyapon nagpahayag ana. Gayon si Kristo, amahan, pasidunggi ako, ni anang kadungganan nga gihuptan ko, uban gayud kanimo, sa wala pa buhata ang kalibutan. O, klaro na. Akong basagot ra, og karon amahan, pasidunggi ako, diha uban gayud kanimo, ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto, uban kanimo, sa wala pa ang kalibutan. Kini nagpasabot kanato nga si Kristo mahigala, diha na siya kauban sa iyang amahan sa wala pa buhata ang kalibutan. Diha na siya. Og ang record sa Biblia, ang unang tao nga gibuhat sa Dios, si Adan og si Iba. May tao ba nga gibuhat ang Ginoo so pa sa si Iba? Wala. O si Kristo kay diha naman sa wala pa buhata ang kalibutan. So karon kay diha naman siya, wa pa buhata ang kalibutan, atong tan-awon ang dugang record. This Juan na magtutuyok, dili sa libro ni San Juan, kay Juan man ang imong pangutana. Kay si Juan, wa ba nagkasumpake ang iyang pamahayag. Atong basaw na, arita sa Juan Kapitulo 1, ngadto sa 3. O ni akong basahon dinhi ang Biblia nga contemporary English version, o niya, mao ni atong mabasa, paminawi ha, 1 og 2. Ang Living Bible, usa kong basahon, mao ni atong mabasa. Before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Giklaro kayo sa 1 og 2, akong Hubaros Binasaya. Sawa pa mutungha ang mga butang, adunay Kristo gikauban sa Dios. He was always been alive. Siya kanunay buhi sa iyang kaugalingon, og siya Dios, and is himself God. So gipasabot sa Juan 1 og 2 nga si Kristo nga diha na sa wa pa buhata ang kalibutan. Unsa siya? Dios. So kanang Juan 17:5 diay, pag-ingon ni Kristo, pasidunggi ako amahan ni anang kadungganan nga gihuptan ko, uban gayud kanimo, sa wa pa buhatang kalibutan. O gituga ni Juan sa Juan 1:2 nga kining Kristo nga diha na sa wa pa mutungha ang tanang mga butang sa kalibutan. Ato nabasa nga matod pa rin ni, and is himself God. Diyos si Kristo, malinaw kayo na higala. Mabasa litra po litra na si Kristo Diyos. Watay mabasa sa Juan 17 na nagsulti nga si Kristo dili Diyos, pero sa kanatibuk ang sulat sa libro sa Juan, doon na tayo mabasang mga bersikulo nga nagsulti nga si Kristo Diyos. Nito atong basahon ang bersikulo 3 mga higala. Matod pa sa 3. He created, si Kristo na. He created everything. There is nothing exist that he didn't make. Giklaro iyang gibuhat, nag-refer na kang Kristo nga and is himself God. He created, iyang gibuhat ang tanang butang, o way bisan unsang butang nga mitungha nga dili binuhat ni Kristo. Siya day creator si Kristo. Karon atong tan-awon mga higala, dito atong i-compare sa contemporary English version. Paminaw ha,
atong tanawon. Dinhi sa Juan 1:1 sa contemporary ni English version, ang mabasa mauni, "In the beginning was the one who is called Word." Sa sinugdan mao ang usa kinsa gitawag og pulong. The Word was with God. Ang pulong kauban sa Dios. And was truly God. Giklaro gyud kaayo. Ang pulong kauban sa Dios was truly God. Tinuod nga Dios. Linaw na higala. Klaro kaayo, tinaw ang mabasa sa Biblia. Truly God, ang pulong nga kauban siyang amahan. Pero sa Living Bible, ang pulong kauban siyang amahan, gilitok jud ang pulong Kristo. Christ with God, mga higala. O niya, gingon sa contemporary English version, was truly God. Matuod nga Dios. Ang pulong nga mao si Kristo. Creator pa yun si Kristo. Okay, karon ato pa yun dugangan. O niya, kining Kristo, gitawag ni sa Biblia bugtong anak nga Dios pa yun higala. Dinigya po sa Juan. Sa Juan Kapitulo 1, versikulo 18. Atong paminaon. Arita una, magbasa sa New World Translation. Watchtower ni. Ang translation sa Saksi ni Jehovah. Muni gisulti sa versikulo 18. Walay tao nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang bugtong gianak nga Dios, klaro ha? Ang bugtong gianak nga Dios kinsa anaa sa dughan uban samahan, mao ang nagpatinaw kaniya. Bugtong gianak nga Dios. Ano pa ito basaon? Arita sa Biblia nga ang pulong sa Dios nga Biblia. Mao niya ito mabasa sa 18. Wala gayoy tao nga nakakita sa Dios nga amahan. Apan gipaila siya kanato sa bugtong anak nga Dios. Bugtong anak nga Dios. Bugtong amahan puto nga Dios. Gisgutan sa Juan 17. Si Kristo nagsulti ana. Pero ato nabasa diri, matapansuan, si Kristo bugtong anak nga Dios. Dios malagyapon. Wa man wa nagka-kontradikto si San Juan. Makontradikto lang higala kung atong i-conclude nga mag-ingon ta nga si Kristo dili Dios. Nga naman kay wa magsulti ang balang kasulatan nga si Kristo dili Dios. Ang mabasa noon, si Kristo Dios, si Kristo anak nga Dios. At pandugangan, arita sa contemporary English version. Daghaning version atong tanawon, parang matinaw sa panumduman. Atong tanaw sa 18, mao gyapon nga verse. Mao ni atong mabasa, "No one has ever seen God. The only Son who is truly God and is closest to the Father has shown us what God is like." Nag-anam na gyud higalag katinaw. Ako hubaros binasiya, walay tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak kinsa mao ang matuod nga Dios who is truly God. Klaro, ang bugtong anak unsa siya? Truly God. Wa maingon dili Dios. Truly God. O nag-ari ka sa Pilipos 2, versikulo 6, sigala, sa Philippians 2, verse 6, mawagya po niya itong mabasa sa contemporary. Christ was truly God, but He did not try to remain equal with God. Ganyan nga, si Kristo was truly God. Pero tandaghanan na nga basa na to ay, nga nagtugan nga si Kristo truly God, gitug-an nga si Kristo Dios, bugtong anak nga Dios. Tudugangan pa yun sa sulat pa yun ni San Juan. Diri sa unang Juan 5 versikulo 20 mahigala. Akong basahon nga na ninyo ang Biblia nga
Amplified Bible, mga higala. Muni ato mabasa sa Amplified. Paminawan niyo kung basaw na. Unang Juan, 1 John 5:20. And we have known positively that the Son of God has come to this world and give us understanding and insight to perceive better and more clearly Him who is true, and we are in Him who is true, in His Son, Jesus Christ. This man is the true God and life eternal. Kaklaro na? And His Son, Jesus Christ. This man, si Kristo ang gitumbok, this man, kining tawhana, is the true God and life eternal. Na, pagkaklaro na yung kaayo. So diha na ganita, nagtutuyok sa sulat ni San Juan. Si San Juan wa nagkasumpaki ang iyang suwat mahigala. Akong giingon kaganiha, mahimo lang musumpaki ang sulat sa diha nga moingon ka nga si Kristo dili Dios kay wa nas Biblia. So wa naman tayo mga higala, sa di pahingpit tapos sa natong tulumanon niya nga atong temson. Mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon og dalang